Another night, another advice, maminaw na pud ta og mensahe gikan sa isa ka estudyante. Mayong gabi unsay pangalan nato? Layer ni Badal. Um, para sa imo Lay, I know sa halos kasagaran estudyante karon 'no, daghang mga struggles nga naagian. Para sa imo unsay usual nga ma-experience sa isa ka estudyante nga kaingon ka murag struggle gud para sila? Para sa kuha kanang personal gyud, kanang financial gyud. Para sa imo kaya nga aspeto ba, kinsa nimo siya pag-manage nga at least dili gud ka malisdan sa matag adlaw nimo nga pag-eskwela? Kuhaan kanang usahay kay ano raman kanang plite ra gyud akong ginagasto, kanang padulong pauli mora, ug magabalon pud ko kanang ginabaris padungnan pud ko sa akong mama. Kanang tama-tama ra pud gyud nga maapod nako ara pod. Nindot siya 'no, kay tama gid nga magbalon kay makatipid pa dakong tapang gid siya kay especially financial dili baya gyud tanan nga kana ganing kwartahan or ano ba. So, tama gid nga magbalon tapos magtipid ba. So, mao to salamat kayo 'no, salamat sa imong mensahe ba. I hope nga daghang estudyante nga ma-inspire sa ato nga mensahe nga kinahanglan pagtipid gid ta. So, salamat kayo.